gining taiha ba. Kadugay na ko si kalibang ari. Grabe. Nagtambak na ako mga ilo. Mga lus-lus na lang akong lubot sa iniluhay ang mga bunok. Lah, nag-usam ng tawa na. Uyog-uyog ang kahoy eh. Sige, mura magmangkiking. Akong panitan eh. Grabe, lah. Patira ang kahoy, di ba? Patira ang kahoy lah. Ting, nga paksi na panit sa kahoy oh. Grabe kuya, nagkusog nito ka na. Murag ba so ni taga Mindanao siguro nga. Naabot nga rin. Mao dahil siya nito ka na nitong champion sa Olympic. Olympic Games sa Takraw. Oh. Takraw. Ano po to? Ay, husto. Mauning ka itong nakontra ni Jackie Chan. Si Swang Lee. Oh. Si Jet Li. O di man po upaw. Isaon ka nito hana. Di ba ka ni ka itong silingan na mo nga. Kuwatag manok. Maugid ay siguro ni. Grabe abilidad ko na yung nilulo. Usakat ko na niglubi o magtuwad. Nya, mulusot sa lubi. Maglusot-lusot sa mga punuan sa lubi. Di ba ka ni mao ka itong naikambal? Kuyaw ni mga tawhana. Panidan lagi ko ni. Kay basi mo abot ay ang kambal. Kato akong kambal. Nagsige na po siguro practice. Tingnan ako nga. Dili na usa mag-practice kay namin lakat karon. Wapod namin now. Kalagot ining kambala oy. Gahapon di na mag-practice mi dili. Ni karon hinuuna na ami lakaw. Karon mo practice. May pag ako na lang tong apason. Magdali lang ko. Ibasig kasap na po ni Papa ron. Naram di kadre. Dibagi natin mga nga dili na mag-practice. Gahi agi na mag-ulo po oy. Kana kagipadali na talulo. Mga tuna tayo sa Mindanao. Lah, abot na lagi yung kambal lagi. Ito nga nagkalit. Kibulungan kayo. Hey, mga banggiitan gidintawahan na di ay. Laliman ka. Naglusot-lusot sa lupi. Grabe yung mga tawhana. Oh, yung sa Mindanao daw sila. Grabe yung istorya. Dalion naman nila Mindanao. Mindanao to Bacoor. O Bacoor. Bacoor to Mindanao. Vice versa. Oh. Mindanao ba? Mudayon dahil ka? Abay na kung di ta mudayon. Ingo man to si Lolo nga. Di lang sa kung tapadayon nun. Yan nagdayon na po di ay. Kadagot imbis na hindi na ko sa akong pag-training. O sige. Nga to ta. Oh. Manong atras-atras man ka? Hadlok kag doolon? Mura manong kag di kambat? Hadlok ba? Muna di kong paduol si Muha kay lisod na kay pag-edit ani ron ug muduol ka pas kuha. Usaw naman lang. Dili pa kay kuan tantong professional editor. Munang ayaw pagduol kuha kay lisod kay pag-edit. Abanti na tawag ng tanulo. Sunod na si kuha. Unsa? Tagay ulo nimo. Hala. Unsa man tong ila pagbuhat. Huwag tara magkalik. Pang. Ulo na ko ikaw yabi. Unsa man to niya? Inana man to niya? Kusog man ka itong mga pulman niya?
Hain naman ang imong kambal. Ito apa dito lo. Nagsipag practice, musunod ako na sa eskwah. Gayaan kay itong ulo to imong apo. Abantihan na ang imong kambal. Kay naan na rin mag-arya taon-taon. Nakasabot. Saan mo ito niya? Nilusot naman to siya gabi. Pero hindi mo ko kalusot. Hindi mo ko kalusot ang lubi. Ano siya mabuhat man niya. Kung sinaan niya ngaway na ko. Kano nakalusot man siya. Ako dili man. Palihog. Tabangi ug tambagi. Kini ako suliran. Bugot. Yan na. Ito apa dito lo. Nagsipag practice, musunod ako na sa eskwah. Gayaan kay itong ulo to imong apo. Hain naman ang imong lolo. Oh, lolo. Ang imong kambal di ay ho. Sige, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go. Hain naman ang imong kambal. What's up mga karansok? Shout out kay Papay Richmond Artizuela. Shout out kay Saido Jimboy Colyamat. Shout out kay Marjon Pipito. Shout out kay Bossing Jomar de los Reyes. Shout out kay Bay Jeffrey Hosga. Shout out kay Boss Joey Tagalog. Shout out kay Boss Oscar Atibagos. Shout out kay Boss Makmak Atabay. Shout out kay Boss Jenfred Hosga. Shout out kay Boss Mark Hosga. Shout out kay GB Salinas Bihag. Shout out kay Shiba Boyaban. Shout out kay Patrick Cuevas. Shout out kay Boss Jomar Comprasyon. Shout out kay Albi Bransuila. Shout out kay Giselle Colyamat. Shout out kay Stephen Colyamat Agosto. At shout out kay Jari Amante. Shout out sa inyong lahat at stay safe. Maraming salamat.